na niya ako pasabot. Bago pa kayo nakagawa sa ospital, grabe na nagkiak-kiak. Hingan pa nga pahuway, dili man sige lihok-lihok kay mapughat na sad ka. Ikaw niya na siguro ka sa nagastura mo sa imo na kwarta. Di na lang yun makapuyo ng iyang gitay, diraan matulog na lang. Ipuspos ko man